everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Saan na lang siya mahigda sa tablet sa daan? Babayra ba siya o may hitsura? Daghang magbinuang niya sa kadalanan. Parts na. Pauli na yung taon. Pauli na. Unsa naman ganding dapit ang ako nasudlan? Pataka malanggot kong sud. Wa manggod ka bantay ang guard kanina. Pero, unsa maning dapita? Pulos man mga dagko ug nindot kay mga bahay dinhi. Bahala na. Mapadayon na dyan ko sa paglakaw. Bahala na. Mommy, please. Maluoy ka niya. She's just a child like me. I know. Pero deserving siya sa akong gibuhat. Kinahanglan madakpan siya og madubag sa nga iyang nahimo. Gusto kong mauli isab niya ang iyang gikawat nako. Mani, dagan man taana, di ba, Mami? Samtang siya, nagkinahanglan kay siya ato. She need it badly, Ma'am. Para pa ospital siyang ate. Og mituog ka lang sa dayon. Mami, Dili ka ba kayo magkasabot sa pagkakaroon, Linda? Nasayod ko, maayo ang imong motibo. Pero sayop ka sa imong pagsalig dayon niya. no, Ma'am. She's telling the truth, Mami. Okay. Ibutang natong nagsulti siya sa tinuon. Pero sayop ang iyang gibuhat. She steals my wallet. Iyang gikawat ang akong pitaka. Mami, That's why nga mitawag ko ni Uncle nimo, ni Tito nimo. Tungod kay tinugyanan siya sa balaod. Gireport ka dayon ang nahitabo. kung madakwan siya, what will happen to her? She's minor, right? Yes. Og mato ni Tito nimo. Nga children in conflict with the laws, mao'y kaso niya. Under pa sa juvenile law. Kung madakpan siya, adto na siya ma-detain sa Operation Second Chance Center. I-rehab siya dito. Og hinaot nga mag-usab na siya aron dili siya mahimong sagbot sa katilingban. Mami. Nagsagol man ning akong gipati. Kagutom o kakapoy. Asa man ko ini paingon? May pag dito lang ko sa syudad da. Di pa ko magutman dito. Pero, dali ko matultulan ni Parts Putol. Di ko gustong magkita ni. Dako kay ubos niya. Pero, asa man ka paingon ini karon? Naman ako sa kong assignment. Sleepy na ko. Matug na ko. Isiras na akong bintana. Uy. Hala! Sakit naman ang akong tiyan sa kagutom, uy. Pero dili mahimong mapahuway ko din, Oh. Hala! Naabi ang gate! Hi! Ikaw? Ayaw pagkakan! Please! I'm a friend! Ha? Pwede friend ta? Amiga good! Amiga? Yes! Pwede? Pero, nakasaman ka nimo. It's okay. I understand. I mean, nakasaput
ako. Sorry ha. Sige, diha ka na. Wait! Ha? Kumusta man si ate Nining ni mo? Nakailalagi ka niya. Kamay nagsulti na ako dito sa simbahan. Ah, Di ba, ingon man ka, nga nagkinanglan ka og kwarta, dagang kwarta, para sa ospital ni ate Nining ni mo? oh, Napa sa ospital si ate Nining ni mo? siguro. Dili ka sigurado? Nga naman. Ang, gihatag man ako ni Parts Putol ang kwarta. Siya na malay akong gihangyo, nga pa-ospital si Ate Nining. Parts putol? Kisa man na siya? Akong kauban sa Asiras. Asiras? Unsa man na? Kana bang naalandaplin sa dan? Sagad na mo, narami magpuyo sa daplin sa dan. Naasa mi manginabuhi. Ah, street children. Ha? Basta, mauna. Pero, nganong ni amang ka din, he? Milayas man gud ko. Nga naman? Nasuko man si Parts Putol. Napasuko man siya sa akong gibuhat. Bitaw, bad man tong imong gibuhat. Sorry ha. Di man ko gusto ato. Pero, Ay nalagtiwasa, okay ra. Milayas, teka. lagi? Kining, inyo ning dako kaayong bay? Oh, Datua din ninyo sa, dali, suta. ha? Di ko! Nga naman? Basta di ko! Ayaw lang! Hadlok ang mami nako. Oh! Ayaw kadlok, natug naman si mami. Ha? Dali na, di ba akong gigutom na ka? Milayas gud ka. Lagi? Kutoy ng akong tiyan? Dali! Linggo diha. Ako'y pahala ni mo. Natug naman ang among mga maid. Basta, daghang king pagkaon din he. Tinuod? Laki, wait lang ha. Sige, kaon. Pagbusog yun. Pero ayaw lang pagtali kay masudipan unya ka. Gutom kaayo ko! Pili lang sa gusto nimong imnon ha. Na may fruit drink, nasa'y juice. Ang salamat kaayo ha! Butanan ni mo ay! What? Oh, usa to? Salamat ba? Ayaw pagsulti nga puno ang imong baba. Basta salamat! Nagtuagad na niya, no? Lami pa dyan kayo inyong mga pagkaon. Bugnaw kaayo. Gikan man gana sa ref. Unsa man na siya? Abi na kung nakasabot ka. Oh, hala? Mga pulis ron! Kalit ha, tanaw na ko sa bintana. My God, mga pulis! Og niya pa dong sa amo. Ingon ka, amiga ta. Trader man day ka. Imo kong gilimbungan. Ha? Mawagin mong mga dato da. Mata pobre kaayo mo. Dili man na tinuod. Atik-atik day ka. Atik-atik ko sa imong kaayo nako. Pero imo kong ipadagop sa pulis. No, dili man ako'y nagtawag og pulis. Kesa man di Ivy. Hindi man ako. Ako! Mami! Dili ko magpadagop. Diya ka na. Wait sa! Kadiyot sa! Wait! Ablihin na ng gate, Linda! Ano ba kaso na mga pulis? Sige na! Aroy pa dako ko ka ng kawatan ka dako! No, Mami! Ayaw nagbuhat na, Mami! My God, Linda! Pagdali! Lihok na yun! Ayaw sa ipadakog, Mami! Maluoy ka niya! Asa man ko agi ani din hiron. Tagas kay mga barel. Dili mahimong ato ko agi sa gate. Tuwa ta mga pulis. Husto! Husto! Mukatat ko yun ang taas nga kahoy. Nara ko ibaba sa kahoy. Hala, taas kaayo ang akong hagbungan. Kung mapahugos sa ubos,
kini diha. Dili kaayo taas. Pero maligod ka pa doon sa ubos. Bahala na ni. Ups! Ah! Ah! Agay! Ang sakit sa akong tiil. Nabi ang mantingali ko. Sakit taoy. Pero bahala na. Ipugos ko ni og balog. Aron makapalayo ko din eh. Agay! Tuwa na ang mga pulis. Wa gid madakpi ang kawatang dako. Thanks, God. Linda, nahibaw ka ba? Nga trespassing ka to yung gibuhat. Ano nakasuot ba siya din eh? Ako may nagpasud niya, Mami. Kigutom man siya. Mga kong gipakaon dito sa kitchen. My God, Linda! Dili mahimong magpasuot ka din sa atong panimay ni bisan kinsa! Ilabi pa ang batang kawatan! Pero kigutom man siya, Ma'am. Bisa na! Kautan ka to bataa! Bad influence ni mo! But, Ma'am... Basta! Di na ko gusto mo balik pa to bataa din eh. Kaya ipadakop ko na gyud siya! Mami! Laing kapuntago na usawang milabay. Pero wag yun may balik din si Partrina. Sobra na ang kabalaka kung gipati alang niya. Hain maga siya. Wag ko na siya ikita din siya siyudad. Sa'yo kong mulakaran. Ipadayon ko ang pagpangita kang Partrina. Ug mo adto sa ko sa ospital. Aron masusi ko ang kahimtang ni Partrining dito. Di lang ko mang limpya butas ron. Pakyas na sad ko. Wa ko ikita si Partrina. Gusto gyud ko sa akong pangagpas nga wa na din sa syudad si Rina. Kay ang tanan na kong mga alalay din sa syudad, wa gyud makakita niya. Wa na sab siya sa mga dapit nga istambayanan niya. Muadto na lang ko sa ospital. Magsusi ko dito ni Parts Nining. Si Parts Nining, ana siya. Makaluluoy kasi ang tanaw na naghigda sa katraining ospital. Pero may na lang kay naatiman siyang tarong sa mga doktor. Bangis ang imong kapalaran nga naangkon, Parsling. Naisama ka sa usa ka karnero nga gilawog sa mga bangis nga leon. Oh, milihok ang iyang kamot. Inanay kami buka ang iyang mga mata. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.